So atong tanawon kung unsa ang solids. How to identify solids. So para ninyo unsa man na ang solids? Gahi. Number 1 nga atong ma-identify kung unsa na ang solid kana siya usa ka gahi nga butang. Nabay solid nga humok? Naasad. For example, kato example ganina diha marshmallow. Humok man ang marshmallow. Ang solid usa sa mga estado sa matter. Kini adunay kaugalingong properties nga nagpakita sa kalainan o kapareho sa matag matter. May mga lain-lain kinaiya ang solid nga gibase sa kolor, porma, gidak-on o grano. Nabay kolor ang solid? Naa. Naabay porma ang solid? Naa. Naigidak-on ang solid? Naa. Naasay grano ang solid? Give one example of porma sa solid. Raise your hand. 1 by 1 lang ta. Di ta magdungan kay magkaguliyang ta. Unsa man ang lingin? Circle. Unsa man ang initlog?